Bagay mong halin no? Lalagyan mo na pag-i-corruption, bigay magbahin tas komisyon. Ang halin. Kilo yung mga paligza. Tas 50. 150. Dira, 50 kaya gusa. Tanga raman. Ay, tinara. Kaya duha. Ingka, 3 ka kilo. Hindi ka sa ito nga ra. Kali mo siya eh. Hi guys, good morning. Manora ko karo palidza. Maunig hinarbis ni para may gahapon ito sa ilang tinanom. Kasi 50 kilo. Ug mahanjo, 40. Magmando, itinta. Bita, mapaktas lagi kong parinda. Panoro rin ng palidza kaya. Basta nga bungahan ko sa palidza. Daghan. Di ana dak manoro eh. Pahit kag palidza te. Kabalik dyan ako rin tindahan. Sa kaputos. Pizza pa ng tinalam. Kaplorame? Mamunga na nagahapot. Manuro yung magpapalidza si. Pamili lang natin na yung wado hunti. Wado mo na tanan. Ang puong mo na. Kailangan eh. Mo lagi. Sana ka kilo lagi. Muna yung 80. 80. 50 lagi na. Lami, sinisid ha. Impalit ka lay. Okay, pasod ako sa trabaho lagi. Hapong kita isda. Madam dia. Salamat. Salamat. Hindi, kautan na dito ni Ron. Nakaitlog. Kaso wala ko mahaw. Kakaitlogan. Pag naman, nag-ab na ko. Karin mo talaga ni mamang kay. Pahawat lang ka. Mutak ka to. Ano pahawat man. Very good kunay. Kay maadyo man ni ma. Ninda og buntag sa Junay. Kay mga tao kinahanglan rin sila suwa. Hindi mamalit sila ilang suwa. Maghalin. Bagay mong halin no. Lalagyan mo na pag-i-corruption, bigay magbahin tas komisyon. Lura to ka kilo. 150. Dira 50 kay gusa. Tanga raman. Ay, tinara. Kay duha. Ingka, 3 ka kilo. Hindi ka sa ito nga ra. Kali mo siya eh. Kuon ka potos. Tulo ka po sa 50. Sa duha. 50 sa kagatos, sa sa 30. Ah, naday na. Kaya gasa ka na may nadamit, sana magipakapin po kay. Luoy man. 130. Ikaw nga, pamanggali. Huwag mo nung kamo sa sentro. At upotong kam. Wa man ka mo ingan nga daghanon. Mahalin lagi kay ano, why mga palidza dari sa ato. Why lagi garden. Ano kay mo bahin tas Marek ito sa kompetensya. Marek ito sa kompetensya. Oo, kay na kuara day kita. Pa, bawa pa pagpugas. Apsa. Huy, agi mong palidza ng itanom na to. Nagpuan ka na ba? Hapon. Kainit na. Kagahapon ko to sa hapon mo insakto kay harim-huriman. Talagang halin. 120. Ang nang GSB. Ang luod si pusta tayo. Di na ko na mga dukhang. Halin, imo naman na. Pure lang naman yung manuroy. Pagkaling nga man yung paninda. Sir, daray mo 30 ibang komisyon. Dehat ako ng tatay. Ipalit mangyapon nga tagsuwa. Di na ko mga dokumisyon. Ya, tagaring tatay. Ini, ipalit manig suwa. Kay, arong, Ipaitang palit suwa. ba maalit ang laing suwa? Kay palit pag laing suya. Oo, ka na po, na magkaagpalit dadi. Ini, ipalit niglaing suwa nga, kanang lain. Kinilaw rong isda. Mahalagis ko yung mga pag-isuroy. Suroy na pod. Ato ko patlong kam, katagup. Maaari noon kaya katong palit-alit ang nagkuan. Nangamrap ko sa mga ipukdang kay nang mira-bira kong sanina gabi magtuog na hulay may nabira di ay. Abi ko gagaho ni. Agahan na trepad. Kagmis ako. Ako ni abang gang. Kino na ba? Oo ni da, dubain tiguro. Magtanam na ko sa ang palidza. Kaya arang tagasa. Tama ninyo guys. Ang dali arang sa kaadyo na lambok. Aka ni di na nitabunan. Ug kanang bani. Dit sa nagtanom. Ja, pang-Oscar naman. Kaya pa daw naman yung mukha kay na nangudlot pa. Kitabangan kong alyana. Tatire! Ngari. Tatire! Karap ng dali arang ning dagko. Wala ni. Pila kasi mana. Pero napay nabilin 4 ka buok. Nga maupay pagtubo sa 2 tulo. O 5 di ay. Napay nasalin nga. Dugay ni tubo 5 ka buok. Kani, mukatay na ni. Walang kinahanglan na diri tanom. Na. Pero
Nak na, bato na puskon. Garden. Atos boleh video tuh. Kinahanglan dahil di mabagli. Hinajan. Naga lagi. Naning ugat naman dahil ninay. Di na ni. Hinaji Pandungan pa ay. makat ang juta. Ha? Hinaji pa makat ang juta. Yan di ma. Ansa? Masahod. Awan ay, namao ba rin ay? Nga na ra. Nga Nga na ra. ra. Juta. Ang bulis on. Ah, okay. Saktor. Dali raman dahil ay. Oh, lagi. Nga na ang pamandikan di ma. Ansa, ipos dumukha na ay. Nana, may tabak na ni tayo kabaw. Kinahanglan. Dali ra. Di ni mabungkag ning juta. Nigbutang ni musbuho. Di na ni malaos. Nga nila magtanam. Di ay, palisa. Okay, doon na pasunod. Ngara na. Mumungan ni ato ni panuroy. Sabangin ko panuroy pohon. Nara na po. Pila na ba ni? Puno. Sa duha, tulo, upat. Lamay manag juta. Basta butang kang tayo ka mo. Humok ba? Kaya rin din mabuhi. Noles ginoo. Bulan. Bisa bulan. Bisa ko lang magjuta tayo. Dahil ko naman nagkatrabaho. Isagol man. Anak ra. Idiot po rin mo gamay arong di makapalit sa kuan. Hangin. Pumukado ba sa batang ang tayo kabaw? Ikaw kin, magpraktis mo kagtanam kin. Sudugan ng anggi, buhat kin karong magminzil ka puhon. Kamao ka magardin ba? Sunod. Dapat ang bus. Ada na ito. Kawa na mo kusang ibuhan gahapon. Mahal sa marong hapon ay tanong kay karong di maintan ba? Kani himuan pa nagbaybay, sumpay. Karong mo kagjuta. Ah, tay kabaw ni gahapon ang ibang butang. Latai tinggi dibangun satu bersumpah sama yang Ano ka na kong tanong? Kaya tambok man ang ilawam dani kaya man giptang ang tay kabaw gahapon. Harap pa yung gunagunahan ugma. Uwan. Ang uskan og kawajan kaya ang ibanggaan sa mga manok. Kana ibang manok lagi mga kerdeb. Ano ba? Nahaman akong tanam sa palijan ahang gipang uskan ang kay aron di kakahaon sa mga manok.
Arang ipakita ninyo. Umunga na ni. Puhon. Puhon kalo es Ginoo. Sagbajan ra. Ana. Tao may lima. Kaya usa. Dari.